Yan na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Duha ka lalaki samdan human gidunggab og screwdriver sa gituhang snatcher og cellphone sa Zamboanga City. Ang insidente nakuhaan og video. Mga government employee nga nalambigit sa pag-issue og peking birth certificate sa Santa Cruz, Davao del Sur, gikasuhan na sa NBI 11. Barangay officials nangunay sa pagbantay sa seguridad sa panimalay ni FPRRD sa Davao City ug mibarog nga voluntaryo ang ilang ginahimo. Do inyong tindahan. Usa ka commercial building ug daw sa dakong sunog sa Sumilaw, Bukidnon. Pagmeno sa conventions nga ginapaygayon sa Davao City kamatikdan tungod ka kini sa isyong politika karon sa nasud. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.